Come with me to Olango Island. Hi guys, this is LIEZEL again and it's good to see you now. Nagtaksi ko pa dong og Pier 3 and sa Pier 3 nilukat ko og ticket kay moadto ko og Olango Island with my dada and nakalukat na jud ko 35 pesos lang fare dire and nana jud ang amuang gisakyan. Gitawag na siya og ferry boat. Padung na siya og lapu-lapu upon. So fast forward, nakasakay na ko. Then after that, naghuwat ra gihapon mi guys kay wala pa man gapoy kay tawo. So nawat mi mga pasahero lisod pud og ako ra ihatod no. Dayon, nilarga na ang barko and goodbye Cebu City as of now kay mulakwat siya sa ko. So beautiful scenic view. Niabot na gajud mi diri sa Lapu-Lapu. Yan na hong uyab, char. Hong dada nga gahuwat. Diba? Gwapo hong dada no, char. Sana all. Naglakaw na po may nagbaktas as usual guys. Yan hapit may diri kay namalit may og sunglasses. Sunglasses is only 50 pesos only. Okay. San ka pa? Pak na ka, makaura pa ka. Nga dayon, nanakay mi og jeep. Regular fare dire sa jeep is 13 pesos only. So, para dili ka maila dumuod ora kag Cebu, 13 ray mo iplite. Nga niabot na rin dire sa kanang naay mall, nami paliton. Igo raming mo palit og cupcake. Kay ni anak ko ni dada, dili na ako magpapalit og cake because tiguwang na ko dili ko ganahan mag blow og candle like dagko kayo nga mga cake. Di ko nga social char lang. Aesthetic lang akong gusto. Gusto lang ko nga pinaka-cupcake nga gamay. Bahala basta kay kanang at least niabot na ng idara no. Onya at least wa nagbago ang gugma sa hong dada. Char lang. Sana Onya manana guys nang man migpamalit for a little thingy or for a little foods nga mo ang pangkanon ay nag-abot na mo sa Olango Island. And as usual si dada ra ang magsigi og dalag mga gamit. Onya ako ang magsigig video magsigi ra ko picture sa palibot. Then, nanghunong mi nangabot na mi dire sa Mactan, New Town og diri mi dapita mangita og tricycle nga mong pagasakyan padung og terminal. Terminal padung og Olango Island. So karon nakasakay na mi tricycle para sa terminal padung og Olango. Diyan nabot na din sa terminal og nakalukat na din ticket guys. Kakainit ang tabon-tabon ng dagdagang tapitan no kay aron dili ta maitubog sa mot char. Pution ta dai dita mahadlok char. Nya man na padong nami mo sakay og kaning baruto nga gamay char barko nga gamay ba nya. Kada betong wala ka na anad bitaw niya mato maglipong-lipong kay nagka sakay ni mo kay wavy jud siya guys. So as in ingani siya forma mag wavy jud siya. Ikaw nga bago pa din guys kabuhion ka char. Ako kay dili naman ko kabuhion guys kay nana ko biyahe. O diba? Unya man na kay pag-abot na mo didto na kay mag tricycle again. And anyways, tricycle bayad is only 20 pesos. This is on the way na sa kuan. Dara na sa MSE ba to? SNE ay SNE nga kanang Forever Homes Olango Island. Kuan man ni siya kanang subdivision ni siya guys and very welcoming kayo and very accommodating kadyo nga to ang kuan ani nga to ang tag-iya diri dapita kinay slim nga kamunggayan and ingon ang tag-iya nga kung gusto mi mag-utan or magluto-luto pwede ra jud mi makaluto. So mo ni home anay welcome home pa. Nag-set up na hong dada sa iyang camera for the go na may mag pictorial and as well as for mag video kay I love videography and photography so that's why nakakuan po ko nakauyab po ko pares po na ho nga mahilig po dog video mahilig po dog o kanang picture niya ako rin po picturean niya mo na nakasulod na may ready man to sila ate ganina mong duwe-duwe nakasulod and it's very welcoming guys. You see there I welcome to send, eat, and enjoy your day. Onya, napadyo ni siya pina happy birthday LIEZEL. Okay, napadyo ni siya pang cake. Wala lagi ko'y cake, pero na ako'y towel nga cake. Wala dyan ang hawgi, ay labtan na ilang towel. Kaya para mararap siya pormag nga cake. And then, nindot yun sila kadyong balay. I mean, yes, it's a bungalow balay.
pero wala na nila gipuy-an guys. Ilaran nang gipaabangan sa mga tourist nga modong og Olango Island para na mastayhan. And anything nga gamit dire pwede magamit, nanay kanang toothbrush, nanay sabon ug shampoo. Ang CR nila grabe kahindo guys, wa kay masulti na pay shower nga nindot kaayo. And may samin nga makagwapa, samot og kagwapa ang mga gwapa char lang. Nya dayon dara guys, hawa mo itor sa mga kasaminan ng mga nindot ilahang mga like mga chichiburche, and then para wala po lamok kay spray na ay mga pang games o syempre na po irong nagbantay o dili yun na mawala ng atuang uyab nga pagka gentle dog na gentleman I mean. And nag-ready na po siya para i-set up kaya manglakaw na po may taod-taod pa siya. One day rami ani guys, so I mean overnight, so it's very gamay ra nga oras. Nagdalamig mga pagkaon, pwede ra sad mi maka-ref dere o kamo mo adto dire mo araan ng dapita mare ay libre sad mo og ref, libre everything, basta magdala lang mo mga pagkaon no kay lisod puro gilaha pa, right? And then pagkahuman na guys, mag-ready na ko sa huang hair daw kay arong inagkaon niya muratag si Marimar chakpak Marimar nga wala may registro guys. So karon fast forward ako ra napupupok ko sa akong kagalingan kay syempre artista diri og ang mga artist pwede flexible char, elastic char, di ba? Magamit bisan asa bisag unsa ang imong buhaton na kay ka art og sa buhok or sa pagkanang papagwapa fashionista ta direng dapita char. Pero seryoso ako nga pagka-artist is flexible ko, makakuan ko, maka-art ko sa akong buhok, maka-art ko sa ang dagway, maka-art ko sa ang sinaninaan, and as well as sa ang mga tanawon sa mga designs, pwede ko maka-design sad. Nya karon nagkaon-kaon na ni usa mi manglakaw kay para di ta mga lipong kay wa pa mi paniudto ni guys. Nya diretso na mi nagkaon-kaon ra mi mga pagkaon na kanang mga cheat days bitaw guys, mga junk foods like that, and nya cokes nya na nya mo dai siguro ni nakaangin nga gilanta ng usa di ay kay kainom-inom og coke wala pay paniudto no, pero try lang mara po to. Nya karon na ready na mi kay mag pictorial na mi to sa dagat. Nya manglakaw na mi guys, so ingani jud ang view daring dapita haska kamingaw guys. Dayon sakay na sad mi og tricycle, so kalas jud og tricycle ni guys kay layo-layo ang dagat, so pagabot na mog dagat anyways 20 replated ang tricycle ug naabot na mi diri sa kuan beach resort. So duha na siya ka beach resort and shalala ang usa niya kanang usa kay Bayu, so Bayu amo ang gipili kay managuyab mi char para marag kuan ba Bayu, so uyab char lang ano na pala sugo kita direng dapita sa kitag pa video kay unsa may gamit og uyab di ba, mo itig video mo itig picture di ba. Pero nindot jud kadyo nga akong experience sa akong birthday guys, though wala ko naghanda kay gasto, wala sab ko instead nga magasto ko mas mahal maghanda-handa magpakaon, mas gusto ko nga mas ma-enjoy ko sa akong birthday nga kanang aesthetic siya na ko'y picture nga memorable and as well as na-enjoy ko. So mo na niyang dagat, nindot kayang dagat o human naligo na ko na pag humag-pictorial and fast forward o diba pak na Serena is tinugong. Pero nindot yung bito ang kuha niya guys, and then right after that nangaligo na mi pagkahuman na magpangaligo manguli na po mi guys kay kapila ra pa pagligo daghan ra jud to guys kay mga picture mga videos mga ingana yeah mo na jud ni siyang kunang lugar guys, peaceful kaayong dapita guys. Ug ako no makapalit ko yuta mas gusto ko eri sa Olango char lang murag kwartaan. Mo na guys, padong na mi manguli pero nagra-gra gihapon ko diri og video kay seize the moment ba japod guys kay usahay ra jud mi makalaag. Unya mo ni ang mga nindot nila nga mga buwak, mga bougainvilleas
and ngalan sa resort kay mo jud ni Blue Bay U Beach Resort. Operated siya ni Attorney Benchero na bagano sa chucho ha. Bitaw guys no, wala na ko kailangan niya guys, basta kay guraming nag kuan na to entrance guys. Ang entrance fee dito tag 20 pesos only, and then namalit mi og isda dire dapita human nanguli mi, namalit mi og mga lamas usab pod kay syempre no, og kanang pangsugba ay pud og isda og hot dogs kay magluto mi later on, but dili ako ang magluto, si dadang magluto kay ako ang may birthday. Char lang. Mo na niyang lugar sa subdivision nila guys. So it's just a bungalow house. It may simple but yet very vintage and aesthetic look. So if you're looking to kuan kanang peaceful nga kinabuhi, simple lang, ay dire na lang ka sa Olango magpuyo. Char lang. Unya kay ako lagi bisan og kanang wala pa ko kailaning mga iruan kanang mga irua sige sunod-sunod na kasinghot jud sila nga dog lover ko. So mo na nga gasunod-sunod sila kay kibaw sila nga nakoy makaon. Char lang bisag wala koy makaon siguro bukog ay lang tan-aw nako ay murag unuran naman karon, so dili na ko murag bukog galakaw no. Char lang. Pero ako lang mo itor nga amo sa ning baklay-baklayon no, basta padong na to sa kanang tumoy manggudang amo ang gistayhan ang among gi-check-inan. So amo nang gitor og asa dapita ba. Pero ako no pag-agi pud ka to pag kinunhan ako pagkainunan na mo sad mawala-wala pa mi, pero nagpator mi sa guard dito og asa dapita. So amo ra pong gi-follow ang mga direction and naabot kami. And right after that, magsugba na po mi, mag-prepare mi. But si Dada lang ang mag-prepare kay ako man ang nag-birthday. And dapat iyahang i-exert yung effort para malipay ko. Char! Mo na ni guys. Kung tanawin niyo mo sa sulod no, it's very kanang aesthetic look nya with lightning chapak. So napay happy birthday sa ako ang kuan no. And very nindot jud ang ilang pagka-design sa ilahang house guys, sa ilang sulod, sa ilang interior design. It's so amazing. And karon mo niya nga mong gipalit di ay mga lamas o mga kuan, magpalit din sa mi og swaki, kanang swaki tag 100 pesos ra na, tag 70 pesos ra man tanan niya kay ang driver na ngayon 30 pesos, so it's 100 pesos. And then ato tanawan, let's go with that. Kay ang akong dada nagsugba na siya o yan na naluto na. So nindot kayo nga mo ang sinugba guys no. And it's very simple but yet kinsarman po mga undi kami ramang pong duha kano maghanda magkinadaghanan. So flexing to my dada nga kanunay ra nga faithful kugihan mo serbisyo sa uyab. Char lang. So it's happy birthday to me. So nag-wish na ko diha guys. And my wish is secret lang, basta kay mayong panawas. Anya man na kay nangaon mi guys, mga unta guys. We only have hot dogs, 2 hot dogs, and lamas for isda, 2 fish only, and then swake. It's very satisfying and it's very delicious. Alright, so let's eat na guys.
Dajon pag humana mo og kaon guys, nagtuwa na og iro si Kevin guys, ang ahong dada, pero gikuangan niya po ng iro kay gamay ra man gud ang mong gilungag guys, so bukog-bukog ra ilang gipang kaon. And then ang ako nga busog-busog na ni kaon gyapon ko cake guys para was bidli ba, kay gibidli ko tong swaki nga akong gikaon guys, kay wang ko na dog kaon og swaki jud, pero ni try ra sad ko pero mas nindot jud katong napa siya sa shell kay para aesthetic luang dagoy sa swaki nya ato na imnan og Milo. And nidong mi diri nag-overnight me with foods ra jud na guys, with drinks nga kanang kuan ra, pero dili jud wala jud mi nag-inom na kanang pagitagay no. And fast forward pagka ugmaan, so buntag na diri sa balay na mo guys, diri sa Olango charlang. Good morning Olango Island. Muna ni siya ang view every morning, so very kuan guys, very peaceful and it's very amazing. Nindot kayo sa dangilang lingkuranan na pundu-punduhan guys, kay it's made of wood, made of aesthetic wood, diba? So narjo na yung mga nag-check-in din dapita or nagpuyo ba, pero wala na sad mi ng nanuhito no, kay igwa man mi ni abang busa ka sarasad ka adlaw overnight na sila'y bike diha, maybe pa abangan siguro na, and then karon magluto na ko. And of course kay siyam nang nagluto pagkagabi, ako na sadang magluto karong buntag. So nagisara ko og luto, dayon ako ang gikuan, I mean kanon di ay kay basig naglibog mo sa luto, galuto ko og luto chala. Nya mo na ako ang gi-designan. And of course, wala naman ang urot ang 2 fish last night. So, we're gonna reuse that one. Re-eat. Re-eat. And then, nagamaag. So, narasad na mo ang sauce niya. Nagluto sa kog tosino. Wala na ko nagpakita og yun sa pagluto ang tosino, no? Siyempre, giprito good, no? Kaning nagkaedad na ta, aesthetic na tanan, vintage na tanan ang gusto, charla. Kanya nagkuha ako diha og kanang live sa palm. I don't think so if what is that name of that kanang kuan ornamental plants, basta kay mura siya kuan kanang design nga kanang friend or pero mas ligon pa siya sa friend, kanang mura po siya kanang ayambot, basta nag-design ako na gamit ang inga nga dahon-dahon. And then gibutan na ako ang tosino guys, ako na siyang gipalibutan kay lagi sa akong giingon nga magamit ang ang talent sa bisan asa ko ibutang charlang ang bugira bitaw guys no. So ako ano na siyang kanang gi-plating wala excuse me no, wala ko experience of plating or kanang H&M kanang mga restaurant, pero lagi kay artist man ta, so atong gi-stylean. So, let's eat na guys. A moment after sa mong pagpangaon, kay padong naman po sa mimo out, so of course kay ako may nagluto, siya ang maghugas, siya pod ang mag-ready sa tanan, kay syempre princess sa tadiring dapita no, o diba kung yan ka dyan nanganguyap guys, kay kuan man gud na siya good kanang gipadako na siya sa iyang mga parents nga
wala jud kanang kuan maglaglaag di para sumang mga lalaki nga maglaag-laag magtagay-tagay nga na dili siya magtagay-tagay guys. Balong puro mautro ba pero hopefully dili. Okay. So nananghid nami sa tag-iya ni guys nga manguli nami guys. So of course nang bayad nami guys. O clears mo nga unsa pag book aning check-in na mo guys no. Diri sa Olango Olango Island. Pwede ra mo search og kanang kuan SNE Olango Homes. Olango Forever Homes. Nya muguwa ra na siya diretso, pwede na mo message. Rest assured, affordable ra jud sila guys and very accommodating. So karon manguli na mi guys and thank you so much sa pag-view sa huang video. It's very a long time nga wala na ako nakapag-vlog. Kay of course nag-change ko og job and it's really kuan busy kadyo. Sige thank you for calling og handol og mga customers nga mga gahi og utok. And of course, di po ta magpalupig, no? Magkuan sad ta po ta, mag-unwind sad po ta panagsa para dili po ta ma-overstress. Okay. Bitin man kaadyo ang one day, but at least nakapahuway og naka-unwind ka ridyo. Unya mo na niya nga mong giagian guys, padung pauli. And of course, naglukat rami og ticket. Ang ticket day guys, very affordable rasad. Unya karon manakay na pud mi og barko, marog gyapon ning barko ka nga mo ang gisakyan padung og Lapu-Lapu City. After na mo na og kanang abot ato sa Lapu-Lapu City, musakay na pud mig jeep as usual and then pwede rasad ka musakay og beep padung og Mandawi or pwede rasad pud ka magbarko og ferry boat. So, it depends to you. And mao ra to guys to end this video. Very beautiful kayo nga memories nga mo ang nabuhat guys and it was my wonderful birthday ever. So karon manguli na mi guys og padung na mi Cebu City. Bye for now. Thank you for watching.